The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Peter 2:9, the Lord knows how to deliver the godly out of temptations, and to reserve the unjust under punishment for the day of judgment. James chapter 1 verses 2 to 4. My brethren, count it all joy when you fall into various trials, knowing that the testing of your faith produces patience. But let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing. Proverbs 6:25 to 26. Do not lust after her beauty in your heart, not let her allure you with her eyelids, for by means of a harlot a man is reduced to a crust of bread, and an adulteress will prey upon his precious life. Proverbs 7:24 to 27. Now therefore, listen to me, my children. Pay attention to the words of my mouth. Do not let your heart turn aside to her ways. Do not stray into her paths, for she has cast down many wounded, and all who were slain by her were strong men. Her house is the way to hell, descending to the chambers of death. Proverbs 16:18 to 20. Pride goes before destruction, and a haughty spirit before a fall. Better to be of a humble spirit with the lowly, than to divide the spoil with the proud. He who heeds the word wisely will find good, and whoever trusts in the Lord, happy is he. Proverbs 28:25 to 26. He who is of a proud heart stirs up strife, but he who trusts in the Lord will be prospered. He who trusts in his own heart is a fool, but whoever walks wisely will be delivered. Before we start and continue our Bible study today, gikinahanglan ang atong susi sa atong kaugalingon. Kung nanapaw kita mga sala diha sa atong kalag, kay kung dili nato kiniisugid ngadto sa Dios nga Amahan, then mahimo lamang kining babag sa atong paghimuon nga pagtuon sa pulong sa Dios, ug wala kitay makatunan, dili makatudlo kanato ang balang Espiritu Santo. Busa, let us as our routine, let us use the principle of 1 John 1:9. And again, say in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, humani mo buhata ka na, ikaw makasalmot na usab din ng atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong paglugway pa sa mong kinabuhi, ang tod karong higayuna nga kini gumikan kay ang imong plano nagalihok pa man sa among kinabuhi.
Salamat o Dios sa imong grasya, sa imong kaluoy, sa imong gugma, ug amo kining gipahimoslan. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Gamhi kami sa Espiritu Santo ug tudloy kami dugang pagkamaturan sa among pagpadayon sa pagtuon nining imong balaang pulong. Mahimong ta kining panalangin sa among kinabuhi, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga igsuon diha ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Padayon ta sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ug niya pa kita magadupot niining atong tunanan, the unfailing love of God, nga walay pagkapakyas nga gugma sa Dios. Ato nang gisgutan kagahapon din ta mohunong. Now God foreknows the future. Okay, naibaw niya tanan ang umaabot. Okay, He knows what you will decide. Tanan nga imong desisyon himoon, naibawaan po na sa Dios. Kaya ang iyang pagka-omnisyente, iyang pagkasayod sa tanan, nasayod sa tanan. So, atong inon nga, God's omniscience knows everything. Nara ng gingog omniscience. Kaya kung sabot pasabot sa omniscience, omni means all. Science, well, knowing. He is all-knowing. Naibaw siya sa tanan. But God wants believers to make good and right decisions in life for His own glory. Alang man na sa iyang kayamayaan. Sa panahon nga ang iyang anak mohimo og husto, tukma, maayo nga mga desisyon. All for His own glory. Now, sa diha nga ang magtutuo, mohimo og dili maayo, sayop nga mga desisyon, dili pod mahimaya ang Dios. So, mao na nga dihang Kolosas 3:12 dinhita mo hunong kagahapon, no? Nag-ingon kini sa English, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Now, bukse karon ang imong ablihe imong Biblia diha sa Kolosas Kapitulo 3. Okay. Colossians chapter 3 verses verse 10. Versikulo 10 nagaingon. And have put on new man, which is renewed in knowledge after the image of Him that created him. Now, kining renewed, well, of course, binisaya, gibag-o, okay? Sa Grigong pulong neos, N-E-O-S, neos. Now, ayaw na gyud ni kalimti ang definition sa Christian way of life. Unsa ka to? Kung atong labason, atong barumduman. The Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Sabi ni Saya, ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, usa ka dili kasagaran nga paagis pagkinabuhi. Ug tungod niya na, nanginahanglan kini og dili usab kasagaran nga paagi sa pagtuman. Klaro? No na binisaya. 2 Corinthians 5:17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Now, by the way, kining
new creature, bag-o ka ng binuhat. O mao man ay Visayan, no? Bag-o nang binuhat. Ang usa ka tao nga kadungog sa maayong balita sa kaluwasan og mihimo siya og desisyon. Mo dawat ba siya o dili? So, ang iyang desisyon nga mo dawat. So, diha pagdawat niya, pagtuo niya kang Ginoong Jesucristo, mo kadtong pipila ka mga butang nga nahitabo kaniya. Okay? Diha nahimo siyang bag-ong binuhat. Bag-o na siyang binuhat. Di na siya parehas kaniya to. Kaya gingon, mamisumpay man nga old things are passed away. Ang mga karaan ng labay na o sudo nga ang tanan nga mga butang nga bag-o na. Okay? So, ang Episo 4:23 misumpay sa pagingon nga be renewed in the spirit of your mind. Bag-ohon na nato ang atong espiritu sa atong huna-huna. Okay? Pinagi sa unsa? Pagtuon sa pulong sa Diyos. Mao na ni. Okay. Sumpay ni Episo 4:24 and that ye put on the new man. Put on. Kanang renewed. Diya sa Colossus 3. Yes. Renewed. Ang pasabot. Neos. N-E-O-S. Okay. And that ye put on the new man which after God is created in righteousness and true holiness. Now, hinumdumi nga sa diha nga kita magtuon sa pulong sa Dios. Musod lagi sa atong dungga ng atong madungog gusto. Ear gate o kini atong utok na bahinig duha. Wa ug tuo. Ang wa mo ang iyang function mo ang tigdungog. Okay? Tigdungog, tigsabot mo na iyang function. Sa diha nga musud na ang imong nadungog nga mensahe sa maayong balita sa kaluwasan. Okay? Nahimo ng knowledge, justo? Nahimo ng kahibaw nimo, nahibaw ka. Kasabot ka. Okay. Pundo diha sa wa. Nakadtong imong nasabtan, imong nakatunan. Samara kana sa imong nasayra na ibawan, nakatunan sa mga uskwilahan. Academic knowledge ra kana. Okay? Academic. Kung papasabot katong imong nasabtan, nakatunan dito sa eskwelahan, sa eskwela kapag high school baron, kolehiyo na baron. Okay? Mao na gitawag og knowledge. Academic knowledge. Karon, kung bahin sa among espirituanong pagkinabuhi, which is a supernatural way of life, kung dili nimo dawaton tuuhan hangpon ang imong nadungog ug nasabtan nga mensahe, kung dili mo tuuhan if you don't believe, mayon ka kasabot man ko, nakakat-on man ko, nakaibaw na ko. Apan kuto ra diha, wa kanay funksyon sa imong espirituanong pagkinabuhi. Wala. It's invalid inon ta. Why validity? Why value? Why kanang gamit sa imong espirituanong pagkinabuhi? Wa. Ang Yahweh niini aron mahimo na kini nga wisdom, Sophia or epinosis, kay ato maningitan ni kining gnosis o epinosis. Kantong academic knowledge nga imong nahibawan, mao to yung gnosis, G-N-O-S-I-S, gnosis, academic knowledge. Okay? Kung imo na karon,
paminaw sa diha nga moingon kag mutuo ko akong dawato na tinuod na akong kanang hangpon kana akong tuuhan dawaton nga gikan na sa Dios diha okay immediately 1/60th of a second ang Espiritu Santo mulihok sa iyang ministry o iya kanang unsa i-metabolize na mo na ang akong binisayang gigamit nini kani paggaling galingon na pa kadtong imong nasabtan na katunan o nadungog nga mga pulong sa Dios imo mang gidawat imo magituan then ma-convert ka na dayon immediately pinagi sa paglihok sa Espiritu Santo ministry niya mahimo na ka ng wisdom kay na-metabolize naman sa Espiritu Santo dili kita mo metabolize ang Espiritu Santo iyaning ministry so pag metabolize niya na nahimo na ka ng wisdom or epignosis. Epignosis. Kung imo ko nang i-pronounce epignosis, but actually pag-pronounce na epignosis, wisdom. Kana nahimo na ng usable. Magamit na nimo kana sa imong espirituhanong kinabuhi. Kasabot ka? So mao na akong patinaw kanimo. Well, of course, review naman ni ato man lang ilabas kanimo for the benefit of those who are still new, nagsugod pa. Okay? So, nahimo na ka ng wisdom. Magamit na kanimo nimo na sa imong espirituanong kinabuhi, which is the supernatural way of life. Kaya kadtong imong pagtuo, mao to Yahweh. That's the key. Nga kana mahimo na ng mapuslan sa imong kinabuhing espirituhanon. Mao na makapatubo na sa imong kalag. Okay? So, I hope na sabtan nimo na. So, ang atong kaluwasan nga nadawat, pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Acts 16:31. Now, karon nga mga magtutuo na kita, we are now children of God, pinaagi sa paghatag ni Ginoong Kristo kanatong katungod nga mahimong mga anak sa Dios, nahimo na gani kita mga sakop sa harianong panimalay sa Dios, the royal family of God. We are now citizens of heaven, na sa Philippians 3:20. O kita magakinabuhi na niining Christian way of life nga dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi, espirituhanong pagkinabuhi. Now, ang Roma 1:17 nagaingon, we live by faith, not by sight. Okay? Nagkinabuhi na kita karon pinagis pagtuo, dili sa unsay atong makita. Not by sight. Now, timan-an nato nga ang kinabuhi nga Kristohanon, every Christian life is based on a certain process nga ang Dios has perfectly established o kinigitawag natong protocol. Okay? The new life mentioned diha sa Colossus 3:10 kinahanglan kini kinabuhion sa matag Kristohanon o it is executed in a thorough, accurate, and a continuous momentum. Ginamit ang mga Diyosnon nga mga kasangkapan nga gihatag sa Dios ngadto sa matag Kristohanon. Tanan nga mga Kristiyano gihatagan ining divine assets. Okay?
dili ni kasagara mga kasangkapan, of course, kay gikan man ni sa Dios. So mo na ang Roma 12:2 nagamando kanato, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Na ayaw nagpagpa uyon ining kalibutan na. Hinuno kinahanglan nga usab na ang imong panghuna-huna. Okay? So, kay di naman tataga din humanta maluwas, di natataga din sa kalibutan. Labay lang ta, langyaw na lang ta. Sabot ka? We are only strangers. Because our place, permanent place of residence, tuwa naman sa langit. We belong there. That's why God expects every believer to live a life as if in the light of eternity, and as if today is our last day on earth. Mao ni ang mga punto nga gikinahanglan nga ato kayon nga i-aplikar sa atong pagkinabuhi. Now, nakaron sa atong pagkinabuhing Kristohanon, no kini naghisgotan ini kay bahin gyapon kini sa the unfailing love of God. Atong gisusi kining mga punto sa doktrina nga nganon nga ang Dios makahigugma naman kanato nga kita mga fallen race magita na belong magita sa fallen race na nga laglag magita umikan sa atong pagkaliwat ni Adan ug ni Eva. Pankaron kay nangaluwas naman ta pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, then ang gugma sa Dios makapuntariya na nga ni kanato tungod sa pagkamatarong sa Dios, righteousness nga gisulob na sa Dios nganhi kanato, the righteousness of Christ niya na atong gisulob na, og kun mutan-aw ng Dios nga mahan kanato, dili na ta mga hinukman kundi mga anak na niya og na matarong na kita, justified. So sabtagi na karon ingon nga mga Kristohanon, mga anak sa Dios, gikinahanglan kita magpailalom og pastor magtutudlo nga magaganoy kanato, magagiya kanato sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Nagyoy mo guide nato. Okay? In our daily life, we should put under the authority of a representative who has the gift to teach the Word of God. Mao na nga dihang Episo 4:11 ngadto sa 13 nagaingon kini nga, and He, that's God, and He gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers. So muna, mga spiritual gifts na kining isgutan din o usan ini mao ang pastor magtutudlo, pastor teacher nga tugyanan sa Dios sa pagtudlo sa iyang kamaturan aron sa ingon niya na ang mga hugpong sa mga magtutuo gather sila, makatapok sila aron sa pagtuon sa pulong sa Dios. Now, by the way, murag nakalimot na tani ni tingali nga ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi, the Christian way of life, usa kini ka matang sa panguna-una, kining maong paagi sa pagkinabuhi. The Christian way of life is a mental attitude life. Basig nakalimot ka niyan mao na nga natingali ubang bag-o mangutan asa manggod ang operational divine dynasty ang tuma kanang makaplagi din sa tunguna-una kana. It is in our mental attitude. So mo bitaw na nga ang tumong sa
kanang pulong sa Diyos mao man ning atong panguna-una. You see? Kini atong una-una. It is the target where anha diya magpundo ang mga pulong sa Diyos nga atong nakatunan o mga atong gamiton sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Again, kaning pagka-mental attitude life ning Christian way of life, naklaro man na nato diya sa Roma 12:2. Sa ito gingon sa 12:2, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. See? That's the very verse that talks about this. It is in our mind. Every believer has to think divine viewpoint. Unsa magisulti sa Isaiah 55:8-9. Unsa gisulti sa Dios mismo. My thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Connected with that is 1 Corinthians 2:16, nga the mind of Christ. Una-una ni Kristo kini atong ipangtunan. Ayaw nagkalimti. Remember nga its opposite is human viewpoint. Diyan karon ang mando sa Dios nga hawaso na nato ato na nang unsa na unsa bay mga synonym ning hawas, habwaon kini mga tawhanong pangunahuna gikan sa atong kanang kalag, hawaso ni pulihan sa mga panghunahunang Diyos nun, from human viewpoint to divine viewpoint. 1 Corinthians 2:16, that's divine viewpoint. Remember that its opposite is human viewpoint. Oh, by the way, ang kabubuton sa Diyos, anhara nato kanang makatuni o mahibaw pinagi sa iyang pulong. God's will can only be learned through His Word. Mao ni atong gibuhat. Adlaw na tong tuon sa pulong sa Dios. Gabalik-balik na tanay ning atong gipangisgutan. Uban tingala mayog kanang laaya naman ko aning babalik-balik man ang ilang isgutan. Well, what time mahimo? This is part of the inculcation method of learning the Word of God. Inculcation method, sinilsilay ning ato. Okay? Now, it is not through prayer that we learn God's will. Dili. Di madahog si kagampo lang diha. Pagka nagkaton, so ano mo pagkaton o magkamagtuon. In fact, kung bahin nagpagampo, it is not a problem-solving device. O baka kariparar nga wa malista sa 10 problem-solving devices. Operation RFFG DPIHPO, wa man dihay prayer. So you see, supposing you pray to God that He will declare His will. Supposing. Do you expect God to talk to you personally? Ningali pinagi sa mo kanang mo ring ng imong cellphone niya mo. Now here is God calling you, so I can declare my will. Is this possible? May tabo ba na? No. Cannot be. The point here is this, that we only can learn God's will. Makakaton lamang kita sa kamabuton sa Diyos, pinagi sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos diya sa Biblia. Og it should be on a daily basis. Sabtag yun na pagayo. Dili madahog sinimana.
Dili mada sa imong gana. Dili mada sa kanang nauban bitaw magtuon sa pulong sa Dios nga mura ba og intermittent. Unsa man ning intermittent? Kanang dili ba consistent, palta-palta kanunay, intermittent. Okay? So, ang pulong sa Dios klaro kayong naga-emphasize yun nini. It should be on daily basis. Just as we eat kanang material food para sa atong lawas, we eat material food every day. So, ang atong kalag, mas mainungdanon pa kaysa atong lawas. Pagkanon nato sa iyang pulong, man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Na, daily basis. Okay? Or nanimo, it's a matter of choice gyapon. If it is not on a daily basis, paminaw, kung dili gani ka magtuon sa adlaw-adlaw, it can only be as good as unsa atong i-explicar mo di paduhay. Gnosis, academic knowledge, dili mahimong ipinosis, cannot become wisdom. Kasabot ka? Now, only wisdom counts in the spiritual life, not knowledge. Kay wa man na mamitabolize nga doktrina man na. Doktrina na, yes. Mao bitaw ni giingon ako nga prinsipyo nga studying God's word is one thing, but believing what you are learning is another thing. Na, ay mo kang magtuon sa pulong sa Allah, tibok adlaw tingali. Panuwa man ni matuo eh. So, wa mamitabolize, dili magamit sa imong espiritualong pagkinabuhi. Mahimo ganin nang imong itudlo sa gawas. Yes. Mahimo. Panlitad, kuyaw ka, orador ka, kuyaw ka masulti. Imo nang i-share nga to sa uban. Believe ang mga naminaw nimo. Nagtuo sila nga ikaw magtutuo dili di ay. O man nimo tuohi. Kay academic raman kutob. Kasabot ka ba sa akong pasabot? So you can teach. Mahimo. Apan why epekto sa imong espirituanong pagkinabuhi? Wala. Di man nimo magamit. Sa paggamit nimo nga wa man mahimong metabolize doctrine, wa man mahimong ipinosis. Cannot be. I hope na klaro nimo niha kaning nagkadungog niini nga naran nimo mudawat kining prinsipyo ikan man ni prinsipyo sa pulong sa Dios sa huna ni sa Dios iyang gitudlo kanato. So akong balikon, only wisdom, kaalam, sabi ni Saya, only wisdom counts sa espirituhanong panginabuhi, dili kahibalo. Kaya wa na mamitabolize. Remember that gnosis doctrine is only receptive comprehension. Karong pagkakadungog nini, it's only receptive comprehension. This means it can only be understood when it is heard but will not be retained and recalled. Dili nimo na mapundo o mahinumduman, dili. Muwara na. You see? Now, timan nga every day in our Christian life is decision making. In fact, as a principle, all of life is decision making. Mudawat ka na. Prinsipyo gyapon na. All of life. Tibuok mong kinabuhay. Decision making na. Now, every time we make a bad, wrong decision, human man, ang unsay consequence, bad. Ito? We become a loser because of that bad, wrong decision. Kasabot ka?
tinuyuan sa mong buot nato pa sa mga katigawangan. You're a product of your decision. Now, while on the other hand, every time we make a right, good decision, on sa consequence, good, we become a winner. Winner believer because of that good, right decision. Thus, nabalik na punta nining prinsipyo, we are a product, always a product of our decision. Kaya nibaw ka, ang pulong sa Dios nga na-metabolize, nagaling, makaproduce kini og winner believers. Kaya makatubo naman siya. O ang imong pagbati, kung pagbati imong gipakadakan, it produces loser believers. Mao na ma-produce ini. So, ang pulong sa Dios must be eaten and swallowed. Kinahanglan kanon og imong tunlon. Kaya metabolize in order for it to be effective and to be utilized, magamit sa imong espirituhanong pagkinabuhi. So, ang pulong sa Diyos nagaingon po, nagamando ka na itong mga magtotoo, be ye not only hearers of the word, but be ye unsa, doers of the word. Nanglan tumano nimo, buhato nimo. So, ang Kolosas 3:2 nagaingon, seek the things that are above, not the things on the earth. Pangitaa ang mga butang, atua dito sa ibabaw, ambot pasabot dito sa langit, dili itong mga butang dinhi sa yuta. O ang Roma 12:2, ayaw na po ni kalimti, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Now, sumon ang Kolosas 3:10 nagaingon, and have put on the new man. Mao ni makabag-o sa imong pangunahuna pagtuon sa pulong sa Dios, ang divine viewpoint. And have put on the new man, which is renewed in knowledge. Now, mao na epinosis. Actually, that's wisdom na. Renewed in knowledge after the image of him that created him. Now, timani nga we cannot put on the new man without the true knowledge. Kung wa tong epinosis doctrine, we cannot put on the new man. Thus, ang matag magtutuo has to pursue his spiritual life by being doers of the word, doers of the true knowledge. Now, okay, nahinomdom pa ba kanya itong motivational virtue of love? Kung sa maning motivational virtue of love, ang personal love for God. Mao na ang motivational virtue of love, personal love for God resulting sa atong pagkanang salig ngadto sa Dios o pag-ugman nini ng atong pagsalig, pagsandig, pagtuo, paglaom ngadto sa Dios. Di ba ang atong ugma ngadto sa Dios personal. Okay? Ngadto sa isikataon sa mampod, impersonal. Mao na nakalahi. Now, kaya binimo, ang gnosis doctrine, anha mo pundo diha sa nga bahin sa pangunahuna sa magtutuo. This has no spiritual value lagi. Kung gnosis ra. Okay? Kinahanglan kini ma-metabolize. Meaning, ibalhin kini ngadto sa tuo nga bahin sa kardiya. Muna na kardiya. So, kanang i-transfer, ibalhin ngadto sa kardiya sa mentality sa magtutuo. To be useful.
aron kini maggamit niya sa iyang espirituanong pagkinabuhi that has become epinosis to the believer's spiritual life. Epinosis, mao'y daog nini, dili itong gnosis. Of course, masugod pa manggang gnosis. Apan kung kutob ra ka diha, di ni mo tuuhan, di ni mo mamitabolize. Ang Espiritu Santo may mo metabolize. Wa ni mo ibalhin, wa man ni mo tuuhi. So, when a believer says, Amen, to the true knowledge, Amen, kana nagpasabot, mutuo ko. That's I believe. Kanang Amen means I believe. That believer believes, accepts, embraces the Bible doctrine he hears and understands. Namdumi, nga nga itong pagtuo, maugmad lamang pinagi sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Romans 10:17. Oh, by the way, unsa man gyud makapahimos magtutuo negatibo? Unsa may makanegatibo sa magtutuo ngadto sa pulong sa Dios? Or what do you think are the causes nga ang magtutuo becomes negative to God's word? Ibaw ka unsa? Magnegatibo ang unsa ka magtutuo tungod sa pagka-arugante. Iyang pagkamapahitason. Unya, dugangan pagod sa iyang mga preconceived notions, preconceived ideas. Unsa may himplo nini? Well, kanang mo ingon, kung sa hingmatan, maupoy pagkamatyan. Mao na. And that's familiar, di ba? You know what? Dili magmalipayon ang usa ka tawo pinagi lamang sa iyang panghitag sapi, mga material nga mga butang, kaning pagpakighilawas, kanang gamhanan, kanang ilado, uban pa dili. Man cannot be happy by these things nga kung isgutan. Money, material things, sex, power, no. They do not. What makes man happy? I'm talking about a man. Natural man. Dili magtotoo. Of course, what makes him happy? First of all, pagtuo kang Kristo. Faith in the Lord Jesus Christ. Then, unsa? Study, learn, believe, and apply. Operation SLBA. Ay nanaglimti ha. Study, learn, believe, apply. God's Word. Then, tubo. Diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Kristo. 2 Peter 3:18. That is how to be happy. Really happy. Ngano man nga really happy man. Because, paminaw, this happiness comes from God. Gikan ni sa Diyos. Plus H. Plus. Kay iya sa Diyos plus. Ang sa tao, minus. Sabot ka? So, mauna na nga. Timan inituod nga dunay tulo ka matang sa kamatuoran. Kaya tulo. 3 kinds of truth. Ang naguna nini, laws of divine establishment. Laws, ang mga balaod sa Diyos nun nga katukuran. Laws of divine establishment. This is for both believers and unbelievers. Okay? That's the first truth. Ikaduha, ang maayong balita sa kaluwasan, the gospel. Now, kini alang lamang sa mga dili magtotoo, for unbelievers only. But ang ikatulong nga kamatuoran, ang pulong sa Dios. Bible doctrine. Kini alang na sa mga magtotoo lamang. Okay? Now, alang ka na itong mga magtotoo, ayaw ni kalimtipod, doktrina sa kinabuhi labaw pa sa gnosis. Life beyond gnosis.
panginabuhi labaw pa sa gnosis. Kay ang pulong sa Dios nga wa ma-metabolize, meaning God the Holy Spirit cannot metabolize it due to the believer's negative volition. Negatibo man siya, di man siya mutuo sa iyang nasabtan nga pulong sa Dios. Wa na validity sa iyang espirituhanong kinabuhi. It has no validity. So, kay gnosis believer man siya, believer siya, luwas siya, apan academic knowledge lagi ang iyang naa sa iyang kalag. So, he is branded as a gnosis believer. He is not able to live the unique spiritual life. Dili. Kasabot ka. Kung saan man yung pagkinabuhi sa kanang unique spiritual life, the supernatural way of life, kung wa siya epinosis doctrine diya siyang galag. So, he just lives by human viewpoint. Kasabot ka. Tawhanon ra. Tawhanon, kalibutanon, mga dautan ra. Evil ra gyud ang iyang naa siyang pangunahuna. You see? Now, going back to having happiness or how to be happy. Ang usa ka magtotoo is able to experience God's happiness, kining gitawag og inner happiness, sa diha nga makakabot na siya sa iyang kanang goal, objective, which is spiritual maturity stage. See, nanumdum ka pa ba nga, there are 3 stages of spiritual growth. Tulo ka ang una, ang pagkabata, baby believer. Kundi siya mo padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, dili siya makatubo, kutob ra siya baby believer. See? So, kung mo padayon siya, then makaambot na siya ikaduha. The second stage is unsa, adolescent stage, adolescent believer. Padayon, dili siya mundang. Ayawan na ilingi ay, padayon. Spiritual momentum, every day. Daily Bible study. Sige doon. Hangtod, yung makakabot na siya sa iyang main objective, ang iyang main goal as a believer, which is spiritual maturity. Di mo na kanindot kung makakabot ka na niya ng maong luna. That's the higher ground. Nga pleroma stage. You are as good as God is good. Ang tuwa na ka diha. Kaya na kay katakos sa pagkinabuhi. Just imagine. Na nakikatakos, you have capacity for life. You can handle any circumstance in life. Tanan. Because you are now in the maturity stage. Ug mahimaya na nimo ang Dios diha. O unsa kanang nahimo ka na nga effective pivot of the country. So, kung balik ko nga itong happiness, nga gisgutan na to, human happiness only leans on people, circumstances, material things. Maura yun. Kaning human happiness ba? Minus H ang human happiness. Panangyahan sa Diyos, inner happiness, God's happiness is plus H. Okay? So, ang divine happiness, inner happiness plus H, leans only on the Word of God, ang metabolized Bible doctrine. So, nasabtan mo? Okay, hinumdumi nga ang atong paggamit sa pulong sa Dios is one thing. Lahi po ang imong pagtuon. Balihon na to. Studying Bible doctrine is one thing. But believing, accepting, and embracing Bible doctrine in your life is another thing. So, sabtagi na. That is why,
Kita mga magtutuo, gimanduan sa pulong sa Dios, be ye doers of the word, not only hearers. Now, sa mga tungkol sa stress, yes, and have put on the new man, which is renewed in knowledge, after the image of him that created him. Kay ikaw karon nga magtutuo naman, you are now in Christ, o ikaw bag-o nang binuhat. Dili ni mabati, ha? By the way, dili ni bation. We do not feel this. But it is the believer's current positional truth. Itawag na current positional truth. Kaya mo na iyang kahimtang karon. Mo na tinuod nga kahimtang niya karon. Current positional truth. Nga nadugtong na hiusa ka na kang Ginoong Jesucristo. You are now in Christ. Mo na ibut pasabot sa in Christ. Diha ni Kristo. Bag-o ka nang binuhat. Now, it is the believer's current condition kanang you are eternally saved. You are imputed God's perfect righteousness. You are given 39 irrevocable absolutes. You are now a child of God. Your name is now written in the Lamb's book of life. You have been imputed eternal life diha sa imong kalag. O in verse 10 sa Colossians 3, it speaks of the believer's new life. Namo to ang giingon nimo, life beyond gnosis. Kinabuhi nga labaw pa kanang labaw pa sa gnosis. Kay kanang iyang kinabuhi karon, life beyond gnosis, mo nang iyang unique spiritual life, eusebia, godliness. So mo na ang atong tumong ingon nga mga Kristiyanon. Tumong na nato nga kita makakinabuhi, we live the life pleasing to God. Ato ning ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa sumpay nini, pagpadayon nining atong tunanan, the unfailing love of God. Magampo ta. Ama namong langit no, nagpasalamat kami kanimo. Ning lain no sa mga gayon, nga mong ipahimuslan. Pagtuon sa imong balang pulong. Hinaot nga kini mahimong bahin na gyud sa among kalag. O masilsil na gyud namo kini o kamong magamit sa among spiritual life, eusebia. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo nini. Hinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Salamat. Ning among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.